Hello once again, ani ano sa kita nining ato ang Lu Amor Vlogs niini nga yugtua ato nga usab nga i-share kaninyo ang may tungod sa sleep and insomnia, no? Adunay mga maayo nga benefits kung sakto gyud kita og tulog. Bali ang ilang gi-require mao kanang 8-hour sleep sa gabi, no? Kay aduna gyud kanay maayo nga ikahimo sa atong lawas matud pa sa mga doctors sa akong research. Ang una ni anak mo boost gina siya sa immune system kanang maayo kita og tulog. Bisan patingali og dili na kana i-research apan kay balo kita nga ingon ni anak, no. Dayon ang ato ang productivity nato sa ato ang panghuna-una sa ato ang trabaho maayo gayud kung sakto kita og tulog. Makaayo sab kana siya kung gusto kita og kanang sakto gyud nga gibugaton timbang ang pagkamaayog tulog makatabang gayud ni ana kanang sa blood sugar, kanang sa high blood pressure mo balanse usab kana siya kung maayo kita og tulog. Ingon man makahatag og nindot nga kutis, no, dili kinahanglan nga glota-glota pa kita or magatabon sa itong mga wrinkles, mga pimples, tungod kay masulbad ka na sa katulugon. So, ingon na ka-importante ang katulugon, no? Maayo kaayo ka na siya kung ato lamang ma-maintain. Apan dili na to ikalimod nga aduna gayoy mga tao nga dili makatulog o kanang tawag nila nga doon na sila insomnia problem pareho nako, no? So, ingon ni ana mga igsuon labot pa kanang katulog, labi na matulog kita sa yuno kanang mga 9 o'clock. Og straight gid ang atong katulog, mao kanay healing process sa ato ang lawas. Gayod muna siya internal doctor. Ang ato ang immune system, ang ato ang skeletal, muscular, circulatory, digestive system, nervous system, tanan nga system, no? Mo trabaho ang atong kana sila while natulog kita. Kung dili kita saktong tulog, dili sila ka-function gyud, no? Dili gyud sila ka-function normally tungod kay kulang kita og tulog. Kaya ang gikinahanglan ni anak kinahanglan matulog kita aron maka-perform sila sa ilahang gimbuhaton. Ang atong lawas dunay internal doctor, no, nga mo na iyang role. So kanang naa po di nato ikalimod nga gikan pud kana sa Dios, ang katulugon gasa sa Dios. So kung wala tay tulog mao ni mahitabo sa akong bahin ang mahitabo ana ug wala koy tulog in the middle of the night, ang tendency nako kay gutumon man ko magsigi kog kaon. Unyang ako ba pong i-crave katong mga tamis, no? So, dayam na lang, taas ang blood sugar. Dayon, kung dili ba, tungod kay mamaot na nga akong mood, magpalpitate na ko, dayon, musaka akong pressure kay, doon pagpalpitate, musaka man yun na siya, no? So, ingon ana, and then pagkabuntag, kung wala ako'y saktong tulog, kani ako araniha nga opinion, sa ano ako nang ingon, dili ko doktor, pero ako ni experience yun. So, atong balikan to. Pagkaugmaan na kung wala ako'y tulog, maot kayo akong mood. No, wala ko'y lami, ika-istorya, dili ko ka-function, normally, kanang mura ko, basta lahi yun, mura ko saputon, dayon kanunay lang kong mag-ingon ana, magmugtok, kadi ko ganahan makik-istorya, kadili ko, tungod ana, kulang kong tulog, and then mag-blurred akong mata, then magwandog-wandog ko kay kanang kulang lagi sa tulog. So, ingon na ang bation nako, no? Kung wala gyud ko'y tulog. Kay, dili gyud po ko hingatulgon nga tawo na ay kanang 6 hours nga katulog, luxury na nako. Kay, usually, makatulog ko na ay tag alas 3, alas 4 sa kadlawon, then makamatapog alas 6. So, pila raman na ka oras? 4, 5, 6, 3 hours. Wala gyud. Unya, may naitag 2 weeks na siya. So, dito kausa nga agi na nga di gyud ko katulog.
chronic insomnia, himbag down akong lawas. Nabag down yun, luya, you go to the max, nga mura na ko yun, unsa naman ning niya. So, mao ka na akong na gipangitaan yun og paagi, no, nga, makatulog yun unta ko. So, doon ay mga hinungdan, nga nung dili kayo kita makatulog. Una, dugay ta makatulog, tungod kay mag-atang kita ni anang, kanaba itong gadget, no, Netflix, television, dayon, mag-atang, hangtod nga maalaunahan na lang, maalas dos, so wala na, labay na ang katulogon, di nakatulog, magbuntag nagkatulog. Ang lain na nga rason, kanang indigestion, kaya nga atong gipanihapon, kadabang dugay ma-digest, kanang labi na ng mga tinunuan, kanang mga seafoods, kanang mga shells, dugay na ilison, kanang minantikaan, maglain atong tiyan ana, so usa po na siya, ang atong gikaon nga makaingon ana. Kung doon na po tayo GERD, usa po na siya, kayong acid, musaka pa po, so imo pa pong i-lower ang acid, no? So, usa po na siya, daghan din mga hinungdan, or, ang laing hinungdan, nasuko ka before going to bed. Nga ang kasuko, nga murag yung kag nasuko, wala masitol, wala ka maka-reconcile sa imong nakuanan, wala mahusay, dili sa katulog. So, inana ang mga rason nga no, di ta katulog, or di ta katulog o kanang daghang banha, no? So, daghan kaayo ka na pa, pero akong isulti sa dinhi og nganong matulog ang tawo. So, kita di ay, ang Dios naghatag ka nato ni anang usa ka iyang hinimo, no? Sa ato ang pineal gland, sa ato ang brain, doon na di ay gitawag og melatonin. Kana melatonin, ang iyang function ana, kana siya mo gi-produce kana siya gikan sa pineal gland, hormone, murag hormone kana gikan sa pineal gland, ginganlag melatonin. Kana siya nga melatonin mo, kana siya makahinungdan nganong makatulog kita. So, kung moabot na ang kangit-ngit, mo i-produce na siya sa pineal gland. Kanang ngit-ngit, kaya nga itong lawas, doon na kanay body clock, kanang 24-hour kana bang sa circadian rhythm, kanang 24-hour alternate diha between sa tulog ug sa pagmata. So kung gabi na, ang tendency na magduka bitaw ta, magduka ta kay tungod kay mi release na og melatonin ang pineal gland nato aron kita makatulog. So ang uban nato dili makatulog kayo kay murag bali wala lang pud tingali hangtod nga nawala ang tulog kay lain na po ang iyang cycle, ang pagmata na po, no? So, mao man gani hinungdan nga, kung hinanok kita sa itong pagkatulog, kung naay mo pasigag suga, ang tendency anak makamatagid ta, because ang iyang blocking, kanang pag-block sa melatonin, kanang hayag, kanang manghayag. So, kung naanay hayag, muundang og produce ang pineal gland ni anang melatonin nga mo'y makapakatulog. So, ingon ana di ay na, no, karon pa ko nakakuan di ay nga, mao di ay na siya. So, how great thou art, gikan ka na kaniya, no? So, mao ka na nga, gikinahanglan gayod ang tawo nga matulog. Gani, way back sa panahon ni Adam, sa Garden of Eden, pakatulog siya sa Ginoo, deep sleep, tungod kay dunay gibuhat ang Ginoo kaniya, gikuha ngiyang gusok, no, kay nag-create ang atong Ginoong babaye. So, mao kana bali anesthetic kana, anesthesia kanang katulugon kay ang ato pong sistema na sa lawas doon na po siya gibuhat mo heal kana siya sa tanang sakit nga atong gibati. Kabantay mo kung sakit ang atong likod, anang tibok adlaw, sakit atong mga lutahan tanan ana. Ako na usually mingon ko magulat na lang ko niyang gabi Lord kay balo ko nga pagkaugma ug makatulog kog maayo mawala gid na. So mawala gyud, no, kana atong mga back pains dire ani atong mga liog mawala gina siya pagkaugma kung makatulog na ta, kana atong mga sipon, mga ubo, kana atong flu, no, mawala kana siya. Kana atong mga stress, atong depression, kung ikatulog kana mawala gina siya. Pero miyog saan pagkatulog og stress mawala gina nga dili gid unta ta magpa ulipon ni anang stress, mga depression, mga problema, mga away, ihatag na sa Ginoo, no?
Dili na to buhaton ng dili na to kaya wala niya gihatag ng pagsulbad anang mga kaugot kasuko iyaan na no, so ihatag na to na kaniya sa Isaiah 29:10 gaingon diha, gibubo ko kaninyo ang espiritu sa pagkahinanok, meaning deep sleep, espiritu sa pagkahinanok, o piniyong ang inyong mga mata. O syempre kung mupiyong ang atong mata makatulog yun ta, di ba ta katulog og magliraw-liraw. So mao kana no sa Biblia hinatag kana kanang katulogon is a gift from God. So ato kanang atimanon ug maayo. Ang iyang gusto matulog kita. Ang problema lang kita mo dili gustong matulog. Mauna diha mo daghan butag mga sakit nga mabatunan because of lack of sleep. No? Mingon tag gano man nagdaot man kulor, gano man imo kung giingon ani. Ana ang Ginoo di gid unta gustong magdaot ta. Pero maing laki man gud ta usahay. Rebelde ba? Magtuman sa gusto. Bisag pakatulugo na sa melatonin kay release ng pineal gland dili gyud matulog kay mo to mag Netflix, mag TV, etc. mga duk-duk pa diha ang atong mga cellphone. So mao kana mga higala no in the end gaingon diha sa Mateo 11:28, 29, 30 gaingon ang Ginoo kung gibugatan kamo duol kamo kanako kay ang akong yugo sayon no. My yoke is easy and my burden is light. So ihatag nato tanan sa Ginoo before going to bed, tanan nato ihatag kaniya no. Di ta maghihap og sheep, we will talk to the shepherd. And then constant na Bible reading, prayer, makatabang kaayo na galing kay kita kung tao dili bitaw ta mo sanong sa maayo gid untang buhaton kay magbuot bitaw sa tuwa. So mao kanang ang atong sharing karon mahitungod sa sleep ug sa insomnia. Manginaot ko nga doon na rapod mo na katunan ato no. So moro din ay akong ikatabang kay ako pod insomnia pug ko pero karon wala na nasulbad na. Doon ako primero ato aron masulbad na agyud ko'y handheld sleep machine. So mao lamang kana mga higala pero wala ako magamit ato panalagay sa na lang kay makatulog nako. So to God be the glory. Salamat kaayo until next